Kami sakto kay. Ang mangalag ta abay? Ang ngalag tagod. Mamasko deta. Sige masko deta. Abi na kong mangalag. Tuglanta na kunig saging. Ay, mamasko man deta. Tana, masko ta. Kita pagbalik kanang kusog imo hatag ba? Dili ka na mga dato kay mga ayaw mo hatag da. Aga na tagpiso. Tang ina mo, walang ganon. Ha? So, ato ta sa kuan. Ay. Sige. Dulbil atong katahon. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what's fine, nice to ride one more open sleigh. Hey, we wish you now, eh? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. A Happy New Year. May Pasko. Wala pa'y Pasko, oy. Layo pang Pasko. Kiingon di, kidili na mo hata. Wala pa'y Pasko. Mamasko, mite. Wala pa'y Pasko, gani. Lah, mamasko tag mangalag. Ano, wala pa man kuno'y Pasko. Ano, mangalag siguro ta, oy. Mamasko man, mite. Oh, karirag yun, dong. Oh, salamat, ha. Ay, nara ba? Oh, ilan eh. Mao ni piso. Pila din eh. Pinta din eh. Thank you ta. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Te, pwede po na mo kusate. Te, kuhan man god. Dili man sa mga hatag. Usara man to imong gihatag. Ay, pasensyuin na, dong. Kabalo ka mo, sinsiyo. Ay, aribe atong sinsiyo. Sinsiyo, wala pa ni. Ayaw kisa. Dong, pasensyuis tindahan. Kasinsuan din, dili din kisiwan ba? Dili din kisiwan eh? Saan man din eh? Oh. Saan ka pasinsiyo ba eh? Ato mo pasensyo silahang Florisa. Te, pwede may namig tubig te? Pagkabosa mo, dong. Te, nalagi kay Yakult ya te ay te, nara te ay. Ay, dili dong ay para na sa kuwang anak. Alayin na mo te ay, dalo man kay ka te ay. Dili siya magpainom na, mauhaw kayo me. Kaim na, miti ba? Wala itubig. Pagkabosa mo dito sa tabayng duhang lunglong. Te, pwede palit Yakult. Dili na dong baligya. Lakaw na mo dong kay pamasko pa mo sa ing balay dong para makadaghan mo kwarta. Bay, imuha na lang na bayo. Bay, may Pasko na lang. Apir be? Apir? Okay kayo.